Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo. Sumala ni San Lucas. Himayawon ikaw o Ginoo. Usa ni ana kahigayon, nagampo si Jesus didto sa usa ka dapit. Sa pagkahuman niya agampo, miingon ang usa sa iyang mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami sa pagampo. Ingon nga gitudloan ni Juan ang iyang mga tinun-an. Si Jesus miingon kanila, ingnan ninyo niini pagampo. Amahan, simbahon untang imong ngalan. Maghari ka unta kanamo. Ihatag kanamo sa matag adlaw ang kalanon nga among gikinahanglan. Ug pasaylua kami sa among mga sala, kay nagpasaylo kami sa tanan nga nakasala kanamo, ug ayaw kami imutang sa lisod nga pagsulay. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Malihog manglingkod. Mayong buntag kanatong tanan. Atong gihandom karon ang kapistahan sa Santos nga Rosaryo. Usa sa mga popular, the most cherished Catholic prayers. Sa high school pa ko, we were always taught nga magdala gyud og rosaryuhan sa imong bulsa. Kining kapistahan nagsugod 400 years ago, 1571, tungod ni Pope Pius V, human sa Battle of Lepanto, mga igsuon, nga ang mga Kristohanon nakadaog niining Battle of Lepanto against mga Turks nga mga Muslim didto sa Europa. Atong i-observe, mga igsuon, sa history, the Rosary has always helped Christian people many times, labi na sa kalisod, even in battles, labaw sa tanan, also in spiritual battles. Nagsugod kining maong debosyon with Saint Dominic niadtong 1215. Nga si Saint Dominic, siya pod ang founder sa mga Dominican order. Gipadala siya ni Pope Innocent aron pagwali dito sa southern France. Pagbatok sa usa ka heresiya, Albigensian heresy. Nga niadtong panahon na widespread na kaayo, katap na kaayo. Pero he found his task very difficult, very challenging, nga naglisod yun siya. Pero matud pa sa sugilanon, nakadawat kuno siya og usa ka panan-awon, usa ka vision gikan sa mahal nga birhen. Ug si Mama Mary nagpakita niya og usa ka wreath of roses representing the Rosary. Ug ingnan si Dominic ni Mama Mary to pray the Rosary every day and to teach it to the faithful, to teach it to the world. And she even promised, prayer will never fail. Ug iyang gihimo kini ni Saint Dominic og tinuod man tungod sa pagtuo ug tungod sa pagampo kining maong heresiya, it was defeated eventually. Today, mga igsuon, we are still in a battlefield and the Rosary is still our spiritual weapon. Mao na karong adlaw, gipahinumduman kita sa simbahan, let us use it and let us use it as our spiritual weapon, and we pray it every day. Why should we pray the Rosary, mga igsuon? Tulo ka butang. I'd like to highlight 3 things about the Rosary. Tulo ka P. The first P, it is a powerful prayer. We believe in the power not just of the Rosary, but because of God, because of Mama Mary, nga nagpaluyo nining maong debosyon. In 1917, ang mahal nga birhen nagpakita dito sa Fatima, ngadto sa mga bata, shepherd children sila, si Lucia, si Jacinto, si Francisca. Ug miingon,
Our Lady of Fatima kanila to pray the Rosary every day to end World War I, because World War I in 1917 was still raging at the time. Uging usab sila to pray the Rosary for peace, for the conversion of sinners, labaw sa tanan, for the conversion of Russia. 1917, nagsugod pa lang ang Soviet Union ni adto, and yet si Mama Mary nag-ingon na to pray for the conversion of Russia. Ug dihapod sa maong panan-awon, sa maong apparition in Fatima, that Mama Mary revealed kanila a bishop of in white will be shot and killed. She was referring later on to the third secret of Fatima. 64 years later, niadtong May 13, 1981, si John Paul II, samtang didto siya sa St. Peter's Square, gipusil siya in close range. It was May 13, 1981. But he was able to survive. Ug matod niya, she was protected by the Blessed Virgin Mary. Ug tungod ni ana, John Paul II, the year later in 1982, led the whole world to consecrate Russia to Mama Mary. Mga igsuon, why is the Rosary very powerful? Because this is a prayer. This is a prayer to God. And it invites us to be Christ-like. Matud pa ni Pope John Paul II, the Rosary is a compendium of the Gospel. Ang focus sa Rosary is actually to meditate, to think about, to put into practice the mystery of the life of Jesus. This is what is most essential in the Rosary, ang pagpamalandong. Kay ato mang subayon ang kinabuhi ni Jesus sa iyang joyful mystery, sa iyang luminous mystery, sa iyang sorrowful mystery, ngadto na sa iyang glorious mystery. And the Rosary's secret, mga igsuon, it is a Christocentric devotion that will lead us to a profound personal encounter with Jesus. Maunay power of the Most Holy Rosary. Ikaduha nga P, the Rosary, because it is a prayer, it gives us proper perspective. It's a mental prayer, mga igsuon. And so let us not forget, its very essence, mao ang iyang pag-ampo, which is a form of meditative prayer. Kining pagpamalandong reflection. Mao na mga igsuon, if you learn to say the Rosary every day without fail, it is the easiest way of acquiring this ancient skill of meditation to connect us to God, to connect us to the Divine Spirit. And it allows you to put yourself in God's immensity, put yourself in God's power in order to understand your proper place in this world, your purpose in life. Mao na dinhi sa atong ebanghelyo nga atong gibasa karon. We are reading from Luke chapter 11 verses 1 to 4. Nangutana usa sa mga tinun-an, Ginoo, tudloi kami unsaon pag-ampo. Kay ilang nakita si Jesus nga sincero kaayo mag-ampo. Ang iyang pag-ampo naagyoy pagtuo. Ang iyang pag-ampo naka-connect gyud siya sa iyang langit nung amahan. O gitudluan sila ni Jesus sa pag-ampo sa amahan namo. O dinhi gi-highlight ni Jesus sa iyang pag-ampo, mga igsuon, labi na sa pirmiro, the first lines, nga kinahanglan di ay sa atong pag-ampo, simbahon ang amahan, maghari ang Diyos. Ug mao ni mga igsuon, nga sa atong pag-ampo, labi na sa santos nga rosaryo, it's a mental prayer and it gives us proper perspective, mga igsuon, nga maghari ang Diyos sa atong kinabuhi, maghari ang Diyos sa atong kalibutan, ug siya atong simbahon labaw sa tanan. And finally, the third P, it brings us peace, kalinaw, peace in your heart,
peace in your soul. Because it's a prayer that allows you to rest in the big and powerful arms of God. The Rosary, like every other prayer, it brings security and serenity. And through the Rosary, God is very accessible anytime, anywhere. Sag-asa ka, and it can fill your life with peace. Atong gamiton no kining maong weapon, kining maong instrument, because it is so easy and yet so profound. It can change your day from being a burden into a blessing. Today, brothers and sisters, ang Mahal nga Birhen invites us to pray the Rosary for 3 reasons. Because it is a powerful prayer. It is a prayer of entrustment. It is a prayer of trust. Nothing is impossible with God. Ikaduha, it gives us proper perspective. It gives you the proper perspective of your day, of your life, of your purpose. Ug ikatulo, it brings us peace, security. It stills your soul. Nautunta mga igsuon, dili kita muundang no sa atong pagpangaliya sa Ginoo, sa atong pagampo, o gamito nato ang Santos nga Rosaryo, a very most cherished prayer, labi na sa atong pamilya. Amen.